Hello guys, good morning everyone. Welcome to my channel. For today's vlog guys, ang limpi nyo man langkad na po ko, malimot lagi ko langkad ba. Guys, welcome to my channel dai guys. So karon guys, continue ta sa tong pagpanglimpyo guys. Hapit na ta na human guys sa tong pagpanglimpyo sukat so, kaganinang buntag sayo alas 5 sa buntag guys, imidya. Diri na ko guys, nanako diri sa gawas guys, sige kitaw-kitaw. Una ko sa sulod din, diri ko sa gawas guys, brush ko diri. Tapos ano ko anong diri guys. Auto na to ning mga diri guys para kuan gid malimpyo maayo. Mao ni ako ang trabaho ganina tibuok guys. Sige ra jud kitaw-kitaw ning balay guys kay wala naman koy kuan guys, lakaw. Busa pa Domingo karon. Si banana pa king pahuway kasi hindi klihok. Wa nagpahuway. Alangan siya pagpahuway nga laing adlaw po nga kanang usay Monday to Friday. Ako betag lakaw, nakoy lakaw anak pud baya. Nya di na ta kalimpyo ning balay, may tong wati lakaw diri ta focus sa balay. Yaw siya. Anya dapat guys madto mig tuburan kay. Away ni boxing ni Pacquiao ron live. Karon ang boxing ni Pacquiao guys. Manang dalion ako ni kay madto mig tuburan niya. Laba po ko dito guys kay boy agas dire. Dito na po ko guys, focus na po ko niya sa mga nilabahan. Nani wa lagi ni pahuway guys, handos kanturan na gyud ni. Agoy, just kalay. Dari na po ta guys. Oh Lord. Kita sandalan everyone. Guys. Nah, lagi. Islamok lagi ko ay naulanan magko ay. Sabi kong laan na to. Saon na lang umaylantan tawa ni mga limpyo diri. Kapoy beka ay muliyag og atay gibati. Pero ako kayanan ay. San pagipis lang mo. Dito ko kasadaan na tong balay mahugaw, ni maho tang wakwak. Yang lang ito mga limpyo balay pero ni. Ari na Ari na ko guys. Paubos na ta. Sa hagdanan magko nang limpyo guys an awa. Sa hagdanan na pug ko. Daara ka ha, telepon. Pita tanahuman ko ano to netong silhidaan. Hi everyone. Sipon ko da. Amay ko ang manalunod. Ano tayo brush? Makuha mo sa brush. Kuha. Daari o na ilumot. Kuha na ito na sa brush. Kuha. Kuha ang lumot guys, gibrasan. Ug kuan gamayn brush. Kani ito ni kon kay tangan na ito ni ilimnon nila.
Continue sa trabahoon sa panimalay para tong balay permanente limpyo. Nindot ang tawon. Oh, gato ang balay fresh air guys. Masulod ang fresh air tungod kay limpyo kay atong panimalay. Diba? Ay, against the light. Anak kay dili against the light. At tumiaging ko anpod guys, mag 5 days na karon nang brush ko sa mga dingding di ari guys kay napuno naglumot kay tungod sige gaulan. Ang gipangrasa na ako. Di karon nga limpyo na. Ano ka mong ginagawa? Limpyuan na. Kana guys, sa puno naglumot karon limpyo na. So, manaman ta guys. Kani ako ning dalon og una dito kay para planggana lang akong bitbiton. Guys, halikan na ako ng planggana kay dili madala tanan. Hi everyone. Natulog akong boss. Diya na yung tuganan guys. Parasan pa din ako ni Daari oh. Tanawa ka bots. Wani mo gihurot imong kanon bots. Ano man na? Dana. Anong wala man ninyo mag-iurot? Hukda oh. Yan ah. Kauro mo kagilabay og kuan ha. Bugas ha. Nanglan pa ni siya ko anon para mahurot to yung pagkaon. Da sayang. Agay, Jesus Christ. Nakay sayang. Hukda ha. Nalang pa na siya bantayan guys para mahurot na iyang pagkaon. Taan. Na hukda. Di, hurot. Na. Hura. Hukda. Sayang kinabag. O ba na imong rasi. Bili ba yan na bahaw. Kay arte ka. Di ka mo kagbahaw. Nara. Yan ah. Di na siya mo kagbahaw guys. Kinanglan bag-o. Giniyang kanon. Kanang init-init pa. Muna yung gusto niya. Di niya hotdon. Sayang kisa tanan. Lisod po kami muhurot na imong pagkaon. Buing na. Yan ah. Sige. Gamay na lang. May karne oh. Ilang sudan guys kay sinabaw nga karne katong giluto nako kagabi eh. Wala na ko butangig sili kay sudanan pud nila. Ginadali. Da. Guys, kinahanglan ni siya bantayan para mahurot na niya yung pagkaon guys. Dagan pag trabaho sa gawas guys. Una pa mga lumot ako pa nang pangbrasan pa nako na guys. Kan pa kayo guys nya wala pa may agas unya. Ako ning matrabaho guys kana na-enjoy agas ba kay mahutdan unya ako og kaning pundo. Ano ba karon Domingo, Lunes ugma nya bagsag mo travel na pud si banana na unsa na wa koy tubig ani. Yan lang na ako napang kuanon kanang nanay agas kay mahutdan nya mig pundo Mga hindi na lang ko manglabaron kinagamit na nako ang ubang balde nga napundo sa tubig. Ituro ko manglaba sa tuburan magtumion niya. Para makasave mi sa tubig. Naning ko anang adlaw igo-igo pod kay man ako laba. Ay laba. Limpyo. Agi di man ako ni mabit-bit kay bugat man ay. Ako na lang ni ipaan sa kontiin. Nahina lang ta kay madaligyas ta kay kuan ra ba kaayo kanila. Danlog. Ito sa aning kwaon kay para magamit ang kuan ani ibanwas nato. Kuan nato ni mga brush. Akong gabon, guwapa na kayo.
Nagwapa ng daon sa kong gabon ako ang tinanong buhi. Basta herbal, mabuhi yun na basta ako'y matanom. Kaya hilig man kong herbal. Yan, maulan man iyon niya, makuhaan rin sa ulan. Ay, anak ko guys. Na itubig oh, isalod ang galon dra usa. Na very good si Dudong oh. Kaundong, kaundong. Eat dong, eat. Gina, eat na. Kan anak kay sayang kay kusikusikan ra ni Bots. Bots, no ha. Ako ni isalo ito nagtulo nga. Paan dito sa ulan guys kay para masudlan ni. Kay pangbanwas mo sa ihi ni. Ara oh. Ara guys. Na. Oh, sudlan siya guys. Oh. Diba? Dili masayang. Oh. Puno raman na madugay. Mausa na. Ay, thank you Lord. Himan ako sa kong trabaho. Thank you na guys. Oh. Thank you na. Oh, diba? Halag kapoy kayo. Basta kay makita nimo ang imong gitrabahoan. Ga. Butangi ra ko nig tubig oy, butang sa plato kay may na lang ni isabon sa plato kay nayabo. Oh. Tangan na plato. Ambi dayon na kay sudlan akong tubig. Ayan na diri ra ko ana lang nagtubig kay butang ang bula di sa butangan nagsabon. Arita guys, maswagan na to ni. Itang galon. Dudong gamay. Ito man na dong butsing. Ito na ang kasayang. Gutom. Uy, si palangga di kasabot. Ibutang ni sa butangan ng plato. Ay. Kinahanglan na siya at nga. Okay, para mahurot kay magpapansin man na siya.